Ubay-ubay na usab ko nga bisita og nahibaw-an sa akong paglibot-libot dinhi sa lungsod sa Liloan. Karon panahon na aron bisitahon ang mga tourist spots ug uban pang mga kalingawan nga imong masinati dinhi sa ilang lungsod. Liloan, ang ka nga pasidonggan. Liloan, kaanya po. Dinhi sa Liloan, mapasigarbuhon sila sa ilang Mulaw River. Taas-taas pa ang adlaw ug nagpanikad na kayo ko nga mobisita sa ilang gibantog nga sapa. Ang Mulaw River nahimutang sa Barangay Mulaw. Hinumduma nga bisan layo kini nga barangay, gibisita gid kini ni Governor Gwen Garcia aron inagurahan ang ilang water system. Tara, ug maghinahinay nakita kanaog ug aron magbasa-basa sa tubig sa Mulaw. Padung ta karon sa Mulaw River og mga 30 minutes daw nga lakaw padung sa Maong River. Tara. Ingunan niya atong magian padulhog siya. Nya hopefully dili mauwan kay medyo nagdag-om so may ta dili. Another adventure na usab kini. Kay bawo ba kamo nga ang pag-trekking daghan kayog health benefits nga mahatag kanato? Gawas nga nindot kini nga exercise, nakalibot pagyud ka sa mga maanindot nga mga sceneries. Ug sa pag-abot nako ug ako mga kauban dinhi sa Mulaw River, na-refresh gyud ang among pamati tungod sa talagsaong kanindot nini. Kinsa may magtuo nga sa bukirang bahin dinhi sa Liloan adunay natagong bandi. Mao kini ang Mulaw River nga angay gyud pasigarbo sa mga katawhan dinhi. Sa inyo nakita, ang mga bato dinhi dagko kaayo. Nindot kayo tanawon ang ilang mga forma. Malingaw usab ka nga magtan-aw sa tubig nga way unda nga magdagayday. Nakuha ni sa ngan nga muwaw kanang murag magpulaw ba. Magpulaw ka nga kanang magabi nga kuman sa panihapon magla sila tong uibig magwib pa sila tong mga buyot nga sudlanan sa kanang kamay bitaw mga kamay palito na sana siya sa mga negosyante yang ilang kay maadlaw ang mga babae dire pareha sa trabaho sa laki kana sa ilang uma sa trabaho magabi sila nag-alayon unya kanana ang karong gabi na ako mo angkon magpala silbi ang atong mahumato ako pagkasunod gabi ang katon sang lain unya kay mga dalaga man to ini kahuman nila mga alas 9 gabi kasi dah mga ulitaw mamisita nila ano to nga manag-uban managdana og kanang mga instrumento ba sista mga kanang mga instrumental nga mga gamiton ba para mangharana. Managbaili sad sila. Og asa ng balay ato sila magkuan, magtrabaho sa ilang kuan ba, magla sila. Asa sila maglala. Una nga magpulaw, mamuwaw sila para inikhuman magbaili sa sila mga ulitaw. Muna yung muwaw nya. Kuan muwaw, mulaw. Mulaw. Muwaw to mulaw. Muwaw. Di ba kung mingon kag mamuwaw murag kanang hangtod murag magabian pagayon. Magabian ka, madakong gabi na. Dakong gabi na. Imbis ting katuog na tana, puwaw sila. Mata pa ka kay gibuhat. Ya, mamuwaw ra pa mi unya, mamuwaw. Muna sa gilitok na ang muwaw na mulaw sa mulaw. Muwaw to mulaw. Padayon ko nga midiskubre sa Maong River o kita ko aning dako kayo nga bato. Naginganlan nilag malingin. Mahibulong sigurong mga tao ni nga ano nga sa kadaghang flood nga moagi niya matabunan siya wa magid siya madas ubos nagtungtong ra man siya sa bato nya mo na yon nga mga namatutuon ba nga simbahan ko na sa diliingon nato o gipuy-an ko na sa mga diliingon nato tawag ba kanang mga kuan ba mga engkanto kuno ana pero sa mga kuan sana sa mga bato-tuon sa una kab kani daan na gini kani mga dagko kay nga bato naa na gini gikan sa pag kabata na ko mauna ni siya
ug dili lang ka na ang akong nakitaan. Dinhi sa Mulaw River, daghang kitang makita ni Monani. Muna siya tabay nga puno sa tubig. Unya, dam ko na siya, lapas tao. Pero dili na siya man-made. Natural din na siya. Ug aduna pay laing dako kayo nga bato nga daw murag barko ang forma. Kana barko na nga bato. Nga sa kuan ba na sa mga istorya pa sa mga katigulangan, mubiyahe ko na siya. Mo kanang namay dako kayong flood ba. Biyahe ko na nga to yung sa magkarga ko ng kakao. Unay sa istorya pa pero kita ro sa karo kabaguhan na murag uban mo adapt naman ang istorya ha. Ang uban sa di na mo tuo ay kabaguhan na lagi pero mura sa istorya sa mga katiguangan. Bisan pa man sa taas-taas nga trek ang ako na sinati, okay lang kay sulit kayo ang ako nakita. Kisa tong gusto nga mutan-aw ning among dapit sa mga nindot nga mga talan-aon, welcome kayo ang tanan nga mga dire. Karon musaka na usab kita sa ilang bungtod. Tara, uguban ako ninyo sa pagtunga sa pagdiskubre kung unsay naa sa tumoy. It's time to climb Mount Lanigid. Dini lang gihapon sa Barangay Mulaw. Mao ni ang Mount Lanigid, ang pinakataas nga bungtod dinhi sa lungsod sa Liloan. Makita ninyo ang kabukiran. Dinhi sa ibabaw, makita nimo ang nindot kayo nga talan-awon sa ubos. Ang busy kayo nga liluan. Makahanggap kag presko bugnaw nga hangin. Malingaw imong mga mata ug tanaw-tanaw sa greeny ni palibot. Ug ang mga silingang mga bungtod. Dinhi sa liluan, adunay lain pang gitagong bahandi. Unsa kaha? Niadtong panahon sa ikaduhang gubat sa kalibutan, ang mga katawhan dinhi sa ilang lungsod naghimo og langob. Aron ilang kataguan gikan sa mga misulong nga hapon. Bisan pila na katuig ang minglabay, makita gyapon nimo karon ang maong langob. Dinhi sa Liloan aduna sila interesting kaayo nga cave gitawag ni nila og man-made cave o kauban na to karon si Ma'am Ani, siya ang motor na to karon padung sa sud. Tara ma'am. Daghan ba ni siya glusutanan diri ron? Daghan siya glusutanan siya pero di pa kay siya kanang kuan. O pa kay hagdan-hagdan. Nasa mga turista mo ari diri masuroy. Naamay masuroy diri tagsa. Pero kung once nga ma-develop ni ninyo na may plano nga open for free or na may mga entrance fee yan. Na entrance fee then parking fee. Sa masagad sa mga turista or mga gana mo bisita diri mga estudyante, mga langyaw. Mostly kay mga estudyante. Kinahanglan gayud nga pag-aampingan ang ato mga natural wonders aron mapakita pa kini sa sunod pang mga henerasyon. Liloan, Sa akong pagbalik, ang kapasidonggan. Liloan,